Bit-bit ang mga placards gipadayag sa mga progresibo ug cause-oriented group sa Bohol ang ilang gibati niadtong Biyernes sa hapon alang sa ilang gitawag nga Red October. Ila kining gidungan sa ilang pagsaulog sa World Foodless Day. Moabot sa 500 ka mga tawo ang miapil sa lihok protesta nga gilangkuban sa mga mag-uuma, kababayinan, anak pawis, kabataan, anak bayan ug mga mangisda. Gikan pa sila sa nagkalain-laing bahin sa probinsya ug ilang gilakaw ang tibok gitason sa CPG Avenue, Tagbilaran City ug sa Bienting Street na nagpahigayon sa ilang programa. Red October ang kalihukan nunot sa matud pa napatay nga 163 ka mga mag-uuma sa administrasyong Duterte ug sa inanay nga pagpatay sa mga tao gumikan sa mahal nga presyo sa mga palaliton. Ila usab nga gituki ang mga isyu sama sa martial law sa Mindanao, land reform, pag-undang sa kontraktualisasyon ug ang wa pagtuman sa free irrigation sa mokapin 15,000 ka mga mag-uuma sa Bohol ug uban pa. Nagpahigayon sab sila og noise barrage gamit ang taklob sa mga kaldero ug pagsunog sa effigy ni Duterte. Malinawon ra hinuon ang maong rally. Pero para namong mga kabus nga mga mag-uma, wala gyud miingon nga nagsaulog sa pangkalibutan ng pagkaon kundi nagsaulog kay ang katawhang bulanon way gikaon. Mao gyud nay unang tumo. Hinungdan nga naami din ni marcha tungod usab kini sa grabe yung nabati ug nasinati sa katawhan nga mao ang grabing pagmahal sa palaliton labi na sa partikular sa bugas.